guys, majong adlaw na tang tanan. Ang lakaw sa mi karijut kay nanawag katong usa ka mama. Kunoy bulanghoy nga sininuban og kuan kanang naay lamaw utos ila. Ito kunoy sininuban nga bulanghoy. So paon po dare nagtrabaho guys kay wa pa man. Najang wantag. Morning guys, najang wantag. Ban si Kimi kani uli naman gikan sa eskwelahan guys. Sa mato sa mi kay upang pinagkuan, upang nagtrabaho kay upang magkahoy mo abot. Kay kahoy anak pa mas Sabado mo hatod. Tapos lay trabaho si Yuyu ba. Sa maguan mi. Mo direct jat sa bingad to. Ta guys, kita-kits ra tada to. Jacket sa ko kay rabing inita. Pag jacket Kim. To sa mi kare jat. Sao na. Miya, oy. Abot na mi, bawag ang mga kauban, hara. Sila ko na mangat kat og lubi to, ah. Ako na. Katapok na. Tay mangga to, ah. Sa ibabaw niya. Oh my To na, isa ka na migbutong. Mama, minsan na. Mansanitas, na, hinog. Hinog. Haman. Uy, nandiyo di ay, di mo pa. Naida nga ang hinog mi? Lami mo gud ni? Uy, di ah. Isa. Putday. Ay der. Uy, lami ni huy. Tambaw ni. Kaon man si Lia. Pagkaon is langgam. Ito nagbutang. Hubag sakto da. Kumbati. Kumbaga arba jud Nagkusog ako nag-uwan sa kuwan. Unan. Mo. Kanong gagari naman di hoy. May uwan. Ato naman pero may uwan nun. Mga sa mi dahil sa mga butang. Di na, pila ni kabuok. Madani mo. Karang isa. Wa na. Pa. Wa na. Ano guys ang amang lamawanan. Wa na. Hadlek ka dyan. Sa asa. Hadlok bitaw. Waday gamay. May sumbang. Di ako be. Hala do. Hala. Hala. Halami. Duna na. Asa man dali ka silong ron. Tuin so di ay. Injo di ay. Jagan eh. Kala pa na doon. Ato na kusina. Abi kung di mo abot eh. Nahirapon na ron. Ay di pa siguro pa ni mo kuan. Lalin mi, manglalin kay bunag aguan. Nanay bagyo. Sa tayo na mo. Taga puti. Asa na ita? Dari. Atos kwarto? Ada. Magbasa lang. Dan nak basta lang. Ada ra. Dara mi sud kinay uwan. Dato ikip sa ginom. Grabe naghala ka so guys ah. Grabe. Tambaw si UTI. Paano yung kakuhaan na day? Ayan guys. Ano yung resulta sa mga kuan. Nahulog lamang abot ng tubig laag. Now. Wow, bumagsak sa mga. Nagdunak maguwan, daro na misud. Ano, maguwan. Walay lang. Maduga ko na sila. Ikaw. Kuhaan. Sila mi nagiling dito nga. Kuhaan sila gabi. Kuhaan ko na gabi eh. Anaol. Anaol, akuhaan. So, muna ni guys, maglamaw malagi ekonomi. O, tabangan na magkuskus ng amang mga butong kay madyo nang madali may makakaon. So, mo day na ang mga kauban sa Madonna guys, kani mga mama niya. So, taga Alicia ra po ni sila tanan. Ag tagi just bay katoto ang ning labay nga gwapa kaadyo. Ito. Harap po ni just puti guys. Unahan ra po dari ilas nanay, ilas nanay lita. Unahan ra po ni ilahang bay. Si Papa Gabriel to raman sa datos gawas naghuwat dato pay daghang mangga dato ilahanggi alirungan. So lahi pa dagilang kaon mangga gamok pa dari buteng. So lami man kuno di
kaon og buteng. Oh, diyan na. Nag-trip sa mga inahan, buteng. Unsa na day bulanghoy na guys. So makakita ra mo unsa bulanghoy guys nga lami ka jug pagka dengaga wa day man siya masunubi. Habi na og masunuban siya guys kay ingon malagi kuno gatunuan. Unsa kay wa man day ay ning kat-kat og lubi. Kay baguhay pa kuno gilugian ang ilang lubi dani. So mo na ni buteng nga gamanggi kuha. Majo gani kay diha pa pay buteng siya guys. Wa pa mahurot nila og lamaw pedas ilang dee. Kaya diha man gani kuno pinangilamaw dani des sa tong adlaw. So diha gibinlan mi og buteng ma kuan ni kabuok na po siguro ni kabuok ning buteng ani. Salamat day ka jud tagbay dani kay izaminggi padajon. Daga benek man lagi uwan dani guys mo ni nagkuan ako nag voice over ako kay grabe kasi gamanggod ka so ag uwan. Alingeg ba. So amaragi gi voice over na kay arong di ka jo aliwares ako ray mag-aliwares ba so mo na yung mga kauban ko anday may kabuok dani topor unang mi dani ja kauban ang mga bata mo na gamang kuan guys sa gamang maduna kanang nay color og buhok na tagadara po na sa Alicia sila guys so nakita-kita ang mga inahan so panagsa nagbanding in town pud kay ron kuno pang makita-kita anja malagi diha maning offer og kanang naay maglamaw ato sila ha so dadto mitunong. So, hapit na mahumaning amang kinuskusay guys. Kitabangan na magkuskus kay mazo na makakaon na mirog lamaw kunong tagtaod. Naghinam-hinam na gazan ni amang mga kauban guys. Danis amang lamaw. Kaso pa man lagi na may nagkuskus. Lami magazin pud lagi ning lamaw guys. Labi nagpanagsara. Sa kay agkan laging buteng nihit man kaadyo. Mazo gani kay buteng nilang nabilin. So magkuan mi na guys sa kamang isa ko lara condensed royal o guay biskwit ay kay wa sila biskwit danis tagbay. Naman si Zay tindahan guys kaso wa si Zay biskwit na isang biskwit kuan na may palaman lahi ra man gazud. Lami man gazud tong kanang biskwit bitaw nga way palaman kanang mga pita ingan na hanibi wa man. Kasi bulanghoy. Oh, kalamis bulanghoy. Dawa. No, to si Ang bulanghoy. Juga uwan hoy. Kalami na ni bulanghoy. Nasabi bulanghoy ka pamana humana ka mong lamaw. Rabing beneg sa uwan. Sugas uwan. Guys, amo na nga haluan uga ng royal agamang lamaw. So lami man siya butangan uga may nga royal guys. Nga gamay ra pud siya. Di pud as in nga grabing naghana kay maaslom na pud agamang lamaw dani bitaw. Kung maglamaw mo guys nara depende ra ninyo ug butangan ba ninyo royal ug di. Ag kami kay ganahan man may butangan ng royal sa gibutangan na naman nag-condense tulo ka latag. So amo nang gibubuan na og kanang na royal guys kay pang pakuan siya ba palami ja pahumot dud siya. Amo na siya sekreto guys nganong butangan og royal ko. Depende ra pa na ninyo og inyong butangan siya og kanang na ay royal.
Di ka to palabihan na. Oh, ano Dahil mo na, ka? ang taglamaw. Nana! Hehe. Bahala ka sa abo, basta magsaon ano. Sabi, ano na Nakaw na ako. Mamawi ni Ron, mamawi. Nailubisilingan ng vlog. Ayun. Pwede sa lahat. Ilan mo ka? Jake, ano yun na kayo? Mas ba niya itong dali? Nailan din natin. Wala ba ka ng duty para sa mo? Dali na. Dali na di ha. Ala-ara kami as na mo. Kada yung mga soft drinks, pag-pistahay lang eh. Ngayon din. Ngayon. Oo, malaging pista. Pistahan na ba? Sa man may mga anime, muto o paan. Update ra lagi ko sa Sige, sige. Amo na, ayaw ta taglib. Kaya na may kaon. Kaya kasi ito di mauban. Pansit ito di mauban ba? Wala pa, iwan kang sa tanan eh. Kaya mga naman mas tinapin. Agad ko parang agad. Pagsingan. Nagtawaan. Taday. Di ko pa, dyan kamura laman kay Disney. Diyan kung ipauban. Diyan, tamila ang tuhon sa injo. Tulak ng uwan. Guys, mga tanin lamaw, di na gazed aga manggi paabot. Magkakaan na gazed. Bita magkakaan na gazed miskin nalamian ka lamaw guys. Mga tanin kani gazeng panagsarat na magkakuag lamaw guys na. Higup-higup gazed taman-taman na si Kim arang panisang higup-higup na guys. Ang si Papa Gabriel wa ning higup kay nagkaan magmangga. Lain may isang gikaan. Pero nagdami na guys pag uli na mo kay mangidadaan pag mga kuyas. Syempre di gazed na nata kalimtan ng atang mga junakis guys no. Na kayo man ang pangaglamaw. Man kapoy ka. Kapoy ka. Nakatug naman ka. Tugog tiwas sa tusbay. Gagaw. Nag-isa ra unom ra good po. Huwag mangga. Sakto na nga ka na tago. Yan ay mangga. Human sa lamaw, mangga na pud. Ay, salamat. Mangga na naman. Guys, manguli na mi kay hapon na. Di apoy manggang amanggi bring house. Salamat ka Diyos naghatag na. Grabe nagkaan ni mangga ha guys. Unja, salamat bus tagbay nga nagpalamaw. Daghan ka Diyong salamat. And God bless. God bless you more. Unja guys, pag abot na musbay, di ana po dag plywood, gihatid na sa tagayo pro mo nega magi-order ganang buntag. Salamat ka Jote kay matiop na gazed ag the restaurant og dato pa dong sa bathroom. Daghan ka Jon salamat Ate Christine. We love you all. Salamat ka Jon Tanante. God bless ug amping mo kanunay diha sa Ohio USA.